Hi, good morning everyone. Sa iyo nga kabutagon, may pagtugtugaok sa manok o pag sidlak sa wala alay sidlak ang hari adlaw day wala alay. Yes, so karon nga kabuntagon, I hope na maayo inyong pagbangon o dili na to kakyason ang pagpaminaw sa pulong sa Dios bisan sa hamubo nga mga panahon. Yes, atong Na magadasig sa ato. Ikaw magbasa di ka. Ikaw lang. In Psalms 121 verses 5 to 8. Salmo 121, 5 hangtod sa 8 ingon siya. Si Jehova mao ang imong magbalantay, si Jehova mao ang imong salimbong sa imong tuong kamot. Ang kainit sa adlaw dili mo luya kanimo sa adlaw, ni ang bulan sa kagabhion. Si Jehova magabantay kanimo gikan sa tanan nga kadautan. Siya magbalantay sa imong kalag. Si Jehova magbalantay sa imong paggula ug sa imong pagsulod, sukad karon ngadto sa umaabot ug sa walay katapusan. Amen. Oo. Sa Jehova ang sa tanan-tanan nga pagsulti dito nga taas-taas ang pagsulti nagasugod gid siya sa highlights nga nagaingon si Jehova ang atong Ginoo ang atong magbalantay. Yes. Sa talang panahon siya ang atong magbalantay. Sumala sa basahon din na sa Salmo, ni Salmista David. So ato ang uptan kini nga saad nga si Jehova mao gayud ang magbalantay kanato. Kung atong i-summarize ang mao nga verse, nagasulti siya nga kung naa siya sa atong kinabuhi dili gyud ta mapukan. Siya ang atong magbalantay ug wala nay hadlukan pa dinhi sa kalibutan. Yes. Kay diyan na siyang pumisa, iya gyud kita nga bantayan. Bisag unsa atong buhaton, bisag unsa atong mga plano sa kinabuhi, ang Dios sud sa kanunay sa Jehova gyud magbalantay kanato. Ato ning kuptan gani padiri ang kainit sa adlaw dili muluya kanimo sa adlaw laliman kana. Sa patasunod, O ni ang bulan sa kagabhion. kuyawa no. No, Well, yes, bitaw ang adlaw ug ang bulan, siya nagbugla niya ang tanan. Nasa panahon sa adlaw, sa panahon sa gabion. Si kinsa bisag unsa, wala kay kahadlukan. Dili ta mahalok dili nga panahon sa pandemic. Dili ta mahalok sa panahon nga dili nato kontrolado ang sitwasyon sa palibot. Basta naa ang Dios. Kung ang Dios maghari sa itong kasagasing. Yes. So ato nang pangayoon kanunay mo bitaw nga matag karon og unya kinahanglan gyud ta moduol diha sa Dios sa mga pag-ampo. Kung naman tay mga pares karon nga padulong ta sa atong trabaho, dili nato pakyason ang pipila ka mga bisan pila ka minuto nga atong makasulti ang Dios, ato siyang maduol tungod kay diha lamang kaniya gayud ang kasiguruhan sa ato ang kinabuhi, no. Sa atong unahan sa ato ang matag adlaw wala ta masayod unsay mga panghitabo apan muratag kanang gi kuan ba kanang gi sulod lang gani ta og drum nga ipaligid ra tawa ta kabalog asa ta maabot kay wa man ta kabalo unsay mga panghitabo sa unahan dili ta sigurado unsay mga panghitabo apan ang sigurado gayud igsoon na ang Dios pagkauban. Mao jud nga igsoon. Yan sa pito na to ang Dios pinagi sa mga pag-ampo. Yes. Mga pag-ampo nga kaya gitawag na ito nga makiksulti kita sa Diyos pinagi sa pag-ampo. Di atong hatag di lamang kaniya ang atong petisyon sa kinabuhi. Kaya kala nga tanan iya gyud pagkatubagon. Si Jehova magbalantay sa imong paggula o sa imong pagsulod. Sukad karon ngadto sa umaabot ug walay katapos. Sa talang panahon mo kala Sabot na ato gyud siyang paharion sa ato ang kinabuhi kay sama ra gud na sa to ang unsa ni sa to ang pamilya kung bisag unsaon sa Ginoo og reach out sa ato kung kita mismo mo palayo diha kaniya na wala na gyud siya mahimo, no. So mas importante gayud nga duol kita diha kanunay kaniya, magampo kita kanunay, magpasakop kita kanunay diha sa iyang kabubuton aron nga dili gyud mapakyas ang iyang mga saad nganhi kanato. sa matag panahon, sa matag adlaw ug sa matag kagabion, asa man ta nalapit na mata sa kayutaan, sa tumahan, sa trabaho, sa mga opisina, bisag asa kita kapit, ang Dios magabantay kanato. Yes. Ato na Diyos sa i-claim kanunay, igsoon Yes. sa matag adlaw. Sa kanunay, sa itong mga espetahalon na kinabuhi ato inon
Jehovah o Ginoo, ikaw maghabi sa akong kinabuhi ug sa akong kasing-kasing. Wala ko'y kadlukan ning walog sa kalibutan. Tol ikaw magabantay ka nako. Wow, lami nga Ingon pamisa. pa gani diya sa Psalms 23:1, The Lord is my shepherd, I shall not want. Oo. Si Jehovah mo ang akong magbalantay o Wala na makulang walay pa ka makulang nako. ka nako. Nindot po kayo na siya nga verse. Wag na Salmo 52 na siya. Katong usa ka chapter nga 5 verses no. Kanang gitawag nga ang Dios ang akong magbalantay ug wala nay magmakulang pa kanako. Kuan dili, Psalms 23:1. Psalms Salmo 23, 23:1. 1 to, akong basahon ni, up to 6, nindot kayo ni siya. Unong lang na ka verses. Psalms 23, 1 to 6, si Jehovah mo ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Siya nagapahigda kanako sa mga sibsibanan nga malunhaw. Siya nagatultul kanako sa daplin sa mga tubig nga malinaw. Gipalig-on niya akong kalag, ginamanduan niya ako sa mga dalan sa pagkamatarong tungod sa iyang ngalan. Oo, bisan magalakaw ako latas sa walog sa landong sa kamatayon. Ako walay kahadlok sa bisan unsa nga dautan kay ikaw nagauban kanako. Ang imong baras ug ang imong sungkod kini nakapalig-on kanako. Ikaw nagaandam og pagkaon sa atubangan ko, tinambungan sa akong mga kaaway, dihog mo ang akong ulo sa lana, ang akong kupa nagaawas sa pagkamatuod ang kaayo ug ang magigugmaong kalulot. Magasunod ka nako sa adlaw nga tanan sa akong kinabuhi ug sa balay ni Jehovah magapuyo ako sa walay katapos. Salmo 21 23. o Salmo 23 1 Unang ug 6. hangtod sa 6. Oo. Salmo sige kada O nindot kaning kayo nindot no. kay ning labi na ning sa verse 4 in diri. Bisan magalakaw ako latas sa walog sa landong sa kamatayon. Ako walay kahadlok sa bisan unsa nga dautan kay ikaw magauban kana. Ang Diyos ang akong magbalantay, wala nay magmakulang pa kanako. If God is with me, who can be against me? Walay mga kangit-ngit, walay mga kagul-anan, ug walay mga magmadaogon sa akong against kinabuhi. kinabuhi kung si Jehovah ana kanimo. Kung imong Kana i-claim na sa gyud Jehovah, igsuon ato gyud siya i-claim. i-claim nga siya ang atong personal manluluwas, siya ang atong magbalantay. No one could be against us. So ato nang balunon nga mga pulong nining adlaw karon og of course unyang hapon at nga na po nato ang atong segment nga usapang mag-asawa. Sa panahon sa kauhaw, siya nagapainom kanimo. Sa panahon sa gutom, siya nagpakaon kanimo. Sa panahon ni wala kay pagkaon, siya nagapasibsib kanimo. Sa panahon ni wala kay piloy-anan, siya naghatag kanimo og comfort and shelter. Yes. Nindot kayo siya. Atong hinumduman na igsuon na wala gyud tay lain nga pinaka the best nga atong duulan siya lamang gayon, no? So daghang salamat sa inyong pagpaminaw ni ang kabuntagon sa ugsa maminaw pa magtan-aw unya atong wala pa ka mata. Yes, So no, thank you sige. so much. This is Unya. just the time, a short time for like this with prayers and pag sinati sa pulong sa Dios. Nagkuha na to kan sa basahon sa salmista, sa salmo ni salmista David. Yes, so thank you so much and atangin na po ninyo ugma ang lain na usab nga verse na makahatag ka na to og kadasig o sa kahapon noon mao ang atong usapang mag-asawa sa nagkalain-lain nga topic sa pagpalig-on sa kinabuhi sa magtiayon. So much for this moment. Thank you so much sa panahon. Ang Diyos sa kanunay ana sa matag usa. Yes. This is Ray. And Grace Antonio. Antonia. God bless everyone Bye-bye. and amping mo tanan o glabaw sa tanan na ampo gayon.